Buhat ang sudanon mga tats. Sa baon presko ba? Ang mga niliburan mga tats. Ay, lamig kini sa baon niya. Ano na yung mga pirit. Ang uban baligya, ang uban mga tats. Atong sa baon kay maglamig juga sa baon mga tats. Tats, so tulad sa tagnay mo dunggo. Samtang wala pay habwa mga tats o wala pay dunggo, ako ta sa mong itor or isoroy. Kini anak nokos nga puti. Ang inahan toara tali papa sa akong nabalaan mga tats. Toara do kabuok. Ang kini solid, kaping pink ga green green. Kini isda sa bato, perti ra bang mahalag presyo mga tats, tag 300 pataas ni. Mao ning solid nga perting lami ag sabaw. Mga mga tats, itoro sa tamo. Kaya wa matay lain lingaw ani mga tats. Wa tay lain mapakita sa inyo ha. Kay puol naman si pakitag dagat o pakita na putag mga seafoods. O ha, seafoods. Yung kinahigtan mo ni. Ah, di matanggal yung kamot? Ay, mo di tats kinahigtan mga tats. Para di matanggal ang kamot. Ngala ko ginahigtan. Sabi na ko gihigtan para dili mamaak. Ana din na. Oh. Ay mga bato. Mo sa mga batuhan ni. Taga diri ko matas pero okay ila ani. Tag pilang kilo? 30? Uy. Di mo kumukaon na mga tats, man di ko hilig ana. Ano ko sa tilaok ba kanang imsamad? Durante ko parte ana. Sa akong nabalan mga tats, lambay ni tag 200 sobra ang kilo ani. Og kining pasayan tag 300 plus. Og kini na pod mga tats, barilis ni pero gikatay na ni siya. Apoy barilis mga tats, sami. Si Sami, bigyan nga si Sami. Oh, barilis. Sami kay kilawan mga tats. Barato ra nito, tag sobra gatos ang kilo ani. 120 yata ang kilo ni. Diri sa mo ang mga tats, ang presyo aning isdaan ni kaning kulay nokos ka puti man ni 300 to 400 plus na. Og kining bato, lahi na pud ni mga bato mga tats. Kini mi kuyo. Perti mahalan ni batohan ni. Tag 120 ang kilo ani. Asa ka ana, bato 120 ang kilo. Di ba sa uban na ginatapok tapos ginapapakyaw nila. Sa hilig lang mugata ani ha. Daghan na may isda diri mga tats, pero mas daghan pa jud ga-deliver diri. Kita mo ni mga piskar, mga lagyo-lagyo nga mga lugar ni mga tats, Zamboanga, Sibugan, Cagayan. Mo ni kan mga piskara ni, mga lagyo kay mga lugar ni. Ang kargaan ni nokos. Mo ito mga pasayan, mga sari-sari na dili lang kay kami ang gahabwa diri. Daghan pud ang ga-deliver diri sa Peaceport mo nang klase-klase ang mga isda diri mga tats. Mga tats, mingon ang uban na anong isda do permita akong ginapakita. Alangan kung unsa imong trabaho mga tats, mo man jud na di ba? Sama ni mga bangka oh. Oh, mo na tong ginahabwa. Nay nag-comment dito puro daw isda. Alangan naman mga tats, mapakita tag kamuting kahoy, kamatis ug unsa pa diha. Wala man ta sa bukid, naa man ta dis dagat. Siyempre kung unsa tong trabaho mga tats, mo jud na to ipakita, di ba? Mo nang giturtubogan niya kay dagan may mga produkto, dagan may mga isda nga klase-klase. Sa uban diya shout out sa uban diya no. Di mo bagay ilaha mo guna di nato na ma-desisyonan. Ila po nang kabubutong na mag-decide sa tao, mag-desisyon sa tao nga wala sa kabalo. Pero ako mo tas mo jud akong trabaho, musaka ni bangka, mulangoy, muhabwa, mamaligya. Siyempre mao man nato hanap buhay. Di man ta pwede mag-content og bukid. Mga uban nganong 20 daw isda. Nya, mula sa to. Thanks.